Hello guys, good morning. Welcome to my vlog guys. Pagkakaroon guys ni ata sa baybayon guys. Sama sa naandan ato ang sugaton atong mga mananagat guys. O glagot for good guys. Ganahan ko maglako-lako aning kabatuan good. Flex gihapon sa atong lapalapa guys ang atong pagabuhaton sa buntag. Dako na kay ikatabang ni sa to ang kaugalingon. Testingan nato guys. Ang unang niabot guys ang ako ang anak. O so maduga niabot sa bagihang amigo guys. Gikan pa ni sa ilaha sa bukid mao ni nga nanagbo og isda guys. Luto na. Wa pa jud sila guys. Mapay pag-abot sa mong labasiro guys, oh. Atong makita. Duha na kaduhang ni lampos sa ibabaw, oh. Sayo lagi ka, Pen? Sayo lagi ka? Okay, kung si Aladdin may niabot, si Alvin di eh. Si Alvin. Ono medya day. Ang iyong liwanag sa dilim. Good morning, sir. Grabe isda. Ono midya. Gapon na pod. Gapon ono midya og day midya. Namuti bulinaw lagi palabi. Say paani mo gabi doy. Kinsa man tong labas?
Kauban pag-apat palit. Ah, ang gigamos ra ba? Ay gigamos. Oo. Gigamos na ho gisi. Ikaw ang patay, paang patay nimo? Ah, okay ra gon. Ang gihipos kay uluron unja. Pila kilo ka ata? Nagpaon do. Ano dress on size Uno tres of Wait, surig size. buli na ron. Pa. Kapoy lagi ng bulinaw may ipaon. Bilar lagi ta kay tagdugay. Paon dahil meron. Mana dekat tortol. Ginawa to din nagkaroon pa to na human. Sa. Usa. Usa. Tulo. Gay. Dos. Ah, dos sete. Pwede na po pag 4. Dos sete. Dos sete. Ha? Singon? Oh, nagbira pa de? Lupig ng papaba. Ah. Tagtinuod ba? Takay ba? Magtapad na mga sila managas. Tulad pa. Asa pala papadoy? Bilaran la ba yun? Tagbilaran. Nagkasumon. Umuhon. Ang mauging hapon. Naisamin. Subid eh. Samin-saminan. Palang righapon pero sa dapit na ba asa sila managat na nang samin. Umiyon sila mga tambak atus katambakan. Di ay. Ana or kalapukan. Napoy sa amin ni attend doy. Bulinaw labas. Mabitaw basta bulinaw labas. Basta bulinaw. One part. Panangkutok sila. Kinilaw. Kinilaw. Kumaw nila doon. Silihan po. Silihan. Si naapod. Okay. Oh, liso eh. Daron ng usa. Pen? Lisa. Lisa. Tugong uban-uban. Oh, Lisa day nga ato? Di wa ko'y load. Pabida ka mo dag cellphone. Ana, loader ba ni? Di. Berto ko dili man. Wa jamoy si Atan ra. Di gigay ni Berto Rompino man to alaw mong gisud sa gigamos na rabana. At maitok tong bata ato. Gamay. Oo. Kauban sa kakatan ko no. Gagmay man di ang mag-iipon sa istakana no ginamos ba. To ang mag-iipon. Lami rog timpo no.
Kuan ni murag nilaod magkajagkag nimo. Pila ka bukag. Ubay-ubay di ay. Ko. Diyan mo man ko'y load. Nawahay na po si Bert. Si Alex gahapon may nawahay. Si Jan na po rin na una ni Bert. Yung, ari ako yung gas, ano yung gas dyan? Kadiyot, panang hindi tatay ko. Panang hindi tatay kadiyot. Hindi ko babae. Ay! Katugong, kuan, attestation o ganang emergency certificate, anak, barangay certification. Katatay kong ako king, Oo. abrihan mo dito. Kaya ba mo kaghanay privacy? Binta na gana karong kay murag Largo! Kasi ba? Largo! Ha? Wa? Pakuha, ito mo na yung sakay-sakayan, are. Hindi ko mapis. Gaubog gani ko ron. Ha? Gaubog ko ron. Ganina, hunas man sayo. Ganahan mo ko baklay-baklay anang hunasan god. Tunog-tunog anang bato. Tunog-tunog sa bato. Goodbye. Samaw, samaw, samaw. Pasensya na mo guys, ug maro pilingaw na to karong adlaw. Ug ako ngayon guys. Bye-bye.